Sa labing uwahing kalambuan, good news alang sa mga mamumuo sa tunga-tungang Kabisayan, karong hapon lang nakapagawas na ang National Wages and Productivity Commission sa kauluhan sa aumento sa suhulan alang sa mga mamumuo dinhi sa Central Visayas. Sa naaprubahan sa NWPC, 33 pesos ang aumento sa suhulan nga ilang giaprubahan alang sa mga dapit nga nasulod sa Class A hangtod sa Class C. Sugod sa Oktubre 1 karong tuiga, mamahimo ng 468 pesos ang suhulan sa mga mamumuo alang sa mga non-agriculture establishments. Human sa dugang 33 pesos nga aumento. Sa pagkakaroon, 435 pesos ang gidawat nila nga sweldo matag adlaw. Samtang 458 pesos na usab ang suhulan nga madawat sa mga kawani nga nagtrabaho sa agriculture ug non-agriculture establishments nga adunay ubos sa napo ka mga mamumuo. Gihulagway kini sa mga opisyal sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kung RTWPB7 nga maunay labing dako nga aumento sa suhulan sa mga kawani sa rehiyon. Hunyo sa miaging tuig, ni pa aumento og 31 pesos sa mga mamumuo sa Central Visayas